sa matalong mapasigarbuhon, ang iyang panagway kamapahiyumon, ang iyang kaanyag sama sa bulawan na hayuta nga tabunon ug puti nga baybayon. Ang mga matalumnon kamatinagdanon sa mga bisita maabi-abihon, bisan dunay problema makuhang mo katawa. Ahay sa hinugpo nga kamot kaharuhay amo nga maangkon. May 30 ka mga barangay sa Ragusa, Punog, Santa Paz, ang Waterloo, Tigbaw, Ugluan, Imelda, Monte Alegre, Timplag sa Kaningag, Alta Vista, Elevado, President Garcia, Caridad Surug, Caridad Norte, o Esperanza. Kaagnaan nito og agbanga, palumpang kag-usog itom, komunidad nga way pagkadaan, gitawag og bagong lipunan. Dunapay grupo sa mga santo, San Salvador, San Pedro, Santa Fe, San Isidro, San Juan, Santo Niño, ug San Vicente. Ang isla sa Canigao, gusto sa mga langyaw, sa dagat nga matinaw, sila maglutaw-lutaw, dagaya sa pagkaon, isdano kusog mga kinasun, pagkatamisan dumo ng kasinatian sa baybayon. Kami nga matalumnon, nangahimong bantugan, kay gipanalanginan ni San Jose nga amahan. May mga magtutudlo, doktor o abogado, engineer, dunay mga sundalo, mga marinero o piloto. Ingon ni ini katahom, ingon ni ini katahom, ingon ni ini katahom, ang lungsod sa matalom.